Ani ana ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Biyernes. Estudyante nasakmitan og armas sulod sa eskwelahan sa Pinamungahan. Bagong sinkhole na diskubrihan sa Bugos City. Tag-iya sa 19 ka mga panimay nga apektado sa transmission line sa Cebu-Mactan Island Interconnection Project sa Mandaue City, gibayran. Og pipila ka mga pasahero sulod sa usa ka modern PUJ sa Cebu City daling nanganaog human nakasud ang usa ka haw. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Nasakmitan og armas ang usa ka 14 anyos nga tinun-an sulod sa eskwelahan sa lungsod sa Pinamungahan. Samtang nasikop sa kapulisan sa isla sa Bantayan ang usa ka 21 anyos nga lalaki. Human kini nagpada og online message sa mga magtutudlo og tinun-an nga langhulgang mamusil. Ang report ni Femari Dumabo. Nakuha kining armas gikan sa bag sa 14 anyos nga tinun-an atol sa surprise inspection sa ilang magtutudlo sa mga bag sa mga tinun-an. Alas 3:50 gahapon sa hapon. Nahitabo kini sa Lutog National High School sa Barangay Lutog, lungsod sa Pinamungahan. Nahimo ng routine precautionary measure sa tunghaan ang surprise inspection sa mga bag sa mga tinun-an. Aron malikayan nga magamit kini sa biyolenteng kalihukan sud sa eskwelahan. Nanawag dayon ang school administrator sa kapulisan sa Pinamungahan aron makapahigayon og pakisusi. Nasayran nga di lisensyadong 357 Magnum revolver ang nasakmit. Wala hinuon kini bala. Sa gihimong dugang pakisusi, giangkon sa tinun-an nga iya sa iyang apuhan ang armas nga gitaguan sa kabinet ug iyang gikuha. Ang apuhan na ang gatiman sa minor de edad kay nanarbaho man sa laing lugar ang iyang mga ginikanan. Mato dining utility, kinsa mao'y muhimo usab og inspeksyon sa mga bag sa mga tinun-an nga musod sa eskwelahan. Nga absent ang maong estudyante kagahapon sa buntag. Ug sa hapon na kini ni eskwela hinungdan nga wa kini nasusi. Kana siya, wala mo eskwela buntag. Nya kani open man ni alas 12. Oh nya. Sa kuan pa mo sud gawas gid ang kay lunch kaon man. Nya mo to nga nag inspection sila sa bag dito. Nga naay kuan. Oh kapto to sa mga bag dito. Nga mao to nga mauna naay armas. Gi-turn over ang minor de edad sa Municipal Social Welfare and Development Office samtang gipaabot pang iyang mga ginikanan. Samtang nadakpan kining 21 anyos nga lalaki nga nanghulga nga mamusilsod sa eskwelahan sa Bantayan National High School, Senior High School. Gireport sa nagduma sa eskwelahan ang insidente sa Bantayan Police alas 10 sa buntag nitong Agosto 19. Human na alarma ang mga staff sa Bantayan National High School sa nadawat nga mensahe online sa mga magtutudlo og tinun-an. Natumbok nga gikan sa 21 anyos nga suspetsado ang pagpanghulga nga mamusil Biyernes sa buntag sud sa eskwelahan. Sa mensahe nagpadaki ni og hulagway sa armas. Sa pakisusi sa kapulisan nasubay nila ang mensahe og natumbok ang suspetsado. Og alas 11:30 kagahapon sa buntag nasikop ang suspetsado. Kasong grave threat ug unjust vexation in relation to Republic Act No. 10175 or the Cybercrime Prevention Act of 2012 ang ipasaka batok sa dinakpan. Sa mando ni Cebu Police Provincial Director Colonel Abubakar Mangilin Jr. nga ipatuman ang hugot nga seguridad sa mga eskwelahan ug dili ipakagamay ang mga hulga sa seguridad. Gikinahanglan nga susihon gyud kini, gukdon ug patubagon ang mga nagpaluyo sa maong mga pagpanghulga. Pagsiguro sa kaluwasan sa tanan diha sa matag eskwelahan. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Usa ka dagkong bangag sa yuta o sinkhole ang mitumaw sa usa ka barangay sa Dakbayan sa Bugo. Sayra nato ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? Loan, nakamugna o kabalaka sa mga residente ang kining pagtumaw sa dakong bangag sa yuta o sinkhole dito sa may Barangay Guadalupe sa Bugos City. Kini ang dakong bangag sa yuta nga gituho ang sinkhole nga misugat sa mga mata sa mga residente sa Barangay Guadalupe, Bugos City. Unang nakadungog ang mga malupyo sa dapit og dakong lagubo kagahapon sa kadlawon og dihang mihayag na nakita nila ang dakong bangag sa yuta. Gibati og kahadlok ang mga malupyo sa kalit nga pagtumaw sa sinkhole sa dapit nga inanay nagkadako.
Matod ni Fritz Ermac, residente sa lugar, madungog nila kanunay ang kasaba sa pagtagaktak sa yuta nga mutugdon sa tubig nga naa sa ilawom. Ilang gihulagway nga tin-aw ang tubig ug dili usab sila sigurado kung asa kini konektado o padung. Nagtuusab sila nga konektado kini sa ilang mga atabay. Wala usab sila nakasuway sa pagsulod sa sinkhole tungod sa posibleng kadelikado. Gibana-bana nila moabot sa 15 metros ang baba ug 40 metros ang giladmon. Subay nini nanawagan sila sa gobyerno nga unta mahatagan kini og solusyon. Ang panawagan ako sa atong gobyerno kay unta lihukan ni aksyon nga kanang makural bitaw siya kanang likon ma'am kay para nga di na gud maduol sa mga bata para safety na ba. Ako advice sa residente diri sa Tagalipog kay ngandam lang gidaan kay murag posible kay nga mag-anam pagdako ang kahulpa sa yuta dire. Samtang ibrayang sa Pangulo sa Bugo City Disaster Risk Reduction Management Office nga posibleng epekto pa sa 6.9 magnitude nga linog ni adtong nakalabayng tuig ang pagkahulpa sa yuta sa Barangay Guadalupe. Nagigalayo na sila sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB aron masusi og masiguro ang gituohan lang sinkhole. Nagkordon na ni dito niya inform ang mga dito, mga tagbalay niya dili magpatuol. Sige pa magod siya og kanang kanang murag dahili ba. Gipabantayan usab sa city disaster ang dapit aron dili dagsaon sa mga tao, ilabi na sa mga mangusyoso lang kay maghimo og content sa social media. Mipahimangno ang city disaster sa Bugo nga delikado ang dapit busa gidili ang pag-adto haduol sa sinkhole. Mura magod siya og gani kanang imbudo. Okay. Kung sa imbudo niya o niya ang tunga na ay gamay lungag karon nagkadako po siya. Luang karon lang hapon ato ang hinabi ang Public Information Officer sa Bugo City si Ma'am Genevieve Inot gipahibaw nini ug mga adlaw moabot ang technical team sa MGB dito sa Dakbayan sa Bugo aron susihon ang naasoy sinkhole. Luan. Daghang salamat, Alan Domingo. Kung sa ubang lugar sa nasod, uwan ug baha ang nasinati tungod sa habagat, apan sa Negros Oriental, dust storm ang ilang nasinati sa miaging Martes sa hapon. Hapit mag-zero visibility ang Saranya Boulevard sa Bayawan City gumikan sa gitawag nilang sandstorm nga mihatod sa kahadlok sa mga mulupig sa dapit. Kini tungod kay labing una kining higayon nga nakasinati sila og daw sandstorm. Sa video ni Michelle Dombrowski, makita ang grabing abog nga nakahatag og kahasol dili lang sa mga motorista apan lakip na sa mga tawo nga galakaw usab sa kalsada. Makita usab nga gipanghuyop sa kusog nga hangin ang mga dahon sa dagkong mga punuan sa kahoy. Madungog usab ang gibating kahadlok sa mga kauban ni Michelle sa auto. Milungtad kini og pipila ka minutos. Wala hinuon makadawat og taho ang City Disaster Risk Reduction and Management Office nga may nahatod kini nga kadaot. Apan matud sa Pag-asa, mahitabo lang ang dust storm o sandstorm sa mga disyerto. Sa mga nasud sama sa Pilipinas, wa pa mahitabo sa kasaysayan ang sandstorm. Pagpasabot sa Pag-asa, posibleng alimpos ang nasinati sa Bayawan City nga dala sa gipakusog nga habagat. Kung ang water spout o buhawi mahitabo sa kadagatan, ang alimpos o tornado mahitabo sa mama. Ang diri ang nakitaan sa ato siguro is dili siya dust storm. Siguro gamay lang siya nga ipo-ipo. Something like that. Dalang gihapon siya sa mga thunderstorm. Gipangbayran sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang mga house owner sa usa ka sitio sa Barangay Tabuk, Mandaue City nga maigo sa proyekto sa gobyerno alang sa pabarugong transmission tower. Ang report ni Nico Sereno. Sa Session Hall sa Mandaue City, gihimo ang payout alang sa pipila ka mga residente sa sitio San Vicente, Barangay Tabuk. Dito ang taga National Grid Corporation of the Philippines o NGCP nga mo'y mibayad sa mga residente nga gisaksihan usab sa taga Housing and Urban Development Office kun HUDO. 19 ka mga balay sa maong sitio, daplin sa sapa, sulod sa easement zone ang gikinahanglan nga mahawan kay maigo sa government project sa pagtukod sa mga transmission lines sa NGCP.
dugay kay ni na resolve ilang problema sa project sa NGCP kay ni object man niya mga tao manang naabot na sila korte ni file sa expropriation niya sa tunga sa kaso nag-amicable sila. Sa gihimong binayranay, gisiguro una nga masugda na ang demolition sa mga balay. Una sila marilisan sa bayad nga lain-lain sab ang kwintada. Nag-ihay pagpangitag kabalhinan ang mga residente nga naapektuhan. Base sa udalo sa Article 7, Section 28 na amin gitawag disturbance fee. Giapila lang sa nila. Ang ilang gihatag 31,000 plus katong ilang housing materials nga damage, giapil po lang bayad. Gi-fight gyud na sa tao kay nihangyo jud ang mga tao ana for ni kuan sila og kanang attorney for almost pila na 6 years. O kay dugay na jud sila din ha. Karon gi pa nagpa-re-evaluate na sila ang mga tao niya disturbance fee. Salamat mi Sir Rami kay siya mo ni bungat sa disturbance fee. Samtang gipasabot sa NGCP nga ang proyekto nga nakaapekto sa maong mga balay sa Barangay Tabuk kabahin sa Cebu Lapu-Lapu Interconnection Project. Usa sa aspeto ang pagtukod sa mga transmission lines ug towers nga mutadlas sa lain-laing barangay, lakip na ang maong sitio sa Barangay Tabuk. Kini nga project sir mao kini ang atong pag-strengthen o pag-ensure nga dunay reliable power supply ang atong Mactan Island. Sanglit ang atong Mactan Island nag-rely na siya og underground cable. So ang siguro sa NGCP nga doon natay submarine cable and overhead transmission line. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nagpahigayon og hearing ang Senado sa nitabong pagpamusil sa Ateneo de Zamboanga University. Lakip sa gikwestiyon sa Senate Committee on Women and Children ang langay nga pagtangtang sa live stream video sa pagpamusil. Matud sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center nga niabot og 14 minutes ang video. Una pa kinigitangtang sa Meta sanglit walay jurisdiksyon ang gobyerno sa social media platforms. Kasamtangang anaa sa kustudiya sa kapulisan ang gadget sa shooter aron ipaubos sa digital forensic examination. Apan gipaabot pa ang cyber warrant gikan sa korte aron makuha nila ang impormasyon gikan sa gadget sa shooter. Tungod sa mga nahitabong kagubot sa mga eskwelahan, magpahigayon og nationwide school safety drill ang Department of Education sa August 25. Ato makita mga kapuso ang traffic situation diha sa may Salinas Drive niining Barangay Lahug, Cebu City. Piyesta opisyal karong adlaw apan atong mabantayan nga ubay-ubay ang mga sakyanan nga anaa karon sa kadalanan diha sa may Salinas Drive. Kini ug uban pa mga balita sa pagbalik sa Balitang Bisdak. Nailhan na sa kapulisan ang usa ka person of interest o POI kabahin sa mikatap nga hulga sa pagpamusil sa mga tunghaan sa katigbian ug balilihan sa Bohol. Ang report ni Femari Dumabo. Tungod sa kabalaka sa mga magtutudlog mga tinunan sa Hagilanan High School sa Katigbian sa mikatap nga hulga sa social media nga dunay mahitabong pagpamusil sa ilang tunghaan. Nagtigom dayon ang Department of Education uban sa kagamhanang lokal sa Katigbian ug kapulisan. Matod ni Mayor Benji Oliva, posibleng usa ka tinunan o usa ka taong adunay kasayuran kabahin sa tunghaan ang nagpaluyo sa mikatap nga hulga sa social media. So far do na tay mura og kanang person of interest aning ato ang situation karon sa Katigbian nga kanang threat no. So ato pa nang monitor atong giobserbahan pagkakaron niya magpaabot sa result sa PNP Survey Crime no kung say resulta to kay dako mo possibility nga matrace na to.
Sa emergency joint meeting sa Katigbian Municipal Peace and Order Council ug Local School Board, nasabutan nga higpitan pa ang police visibility ug pagdugang ang mga barangay tanod sa mga tunghaan. Umulon usab ang Education Advocacy Committee nga molusad og information campaign kabahin sa bomb threat, responsableng paggamit sa social media ug kabahin sa anti-bullying. Padayon usab ang investigasyon sa PNP uban ang forensic ug cybercrime personnel aron makahipos og dugang mga ebidensya ug matumbok ang gigikanan sa online threat. Gihigpitan ang seguridad sa mga tunghaan. Sama na lang sa pagpahigayon ug pagkapkap sa mga estudyanteng musud. 4 ka mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion ang gipakatap sa mga tunghaan hangtod karong adlaw. Migahin usab og 100,000 pesos ang mayor isip ganti alang sa tawo nga makahatag og kasayuran sa pag-ila ug pagkasikop sa tawo o mga tao nga nagpaluyo sa maong hulga. May mensahe ang mayor batok sa nagpaluyo sa shooting threat sa social media. Kami sa LGU Katigbian, we will enforce the law. No, kung sa'y balaod, may balaod. No? Munang ang gingon na gina sa akong post nga kung mahimo ilubong mo na magbuhi diri sa Katigbian, ha? Kay kana inyong gihimo posible na nga joke-joke na ninyo, pero sa mga ginikanan nga nga truma nga hadlok di kabayran o kwarta na. Ang ilang pag-atiman, pagmahal silang mga anak, muna nga naghatag ta og reward nga 100,000, no? Para ipakita nato no nga seryoso ta di, no? So muna nga ayaw soyin niya din sa mulungsod, no, kay makatilaw gyud mas mayor. Uban ni Clans Gabutin, Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Gipahimangnuan sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda ang mga nagmaneho og sakyanan nga musubay sa saktong distansya ug likayan ang pagpasagad og liko aron kalikayan ang disgrasya. Mubalik si Marie Dumabok sa report. Pipila lang kini sa mga pasidaan sa City Toda sa mga motorista nga mag-agian sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Ang pasidaan gitumong aron kalikayan ang mga disgrasya. Nahuli ka mapipila sa mga disgrasya ning buwana sa Cebu South Coastal Road ug sa sudunong bahin. Usa niini ang pagdumbol sa truck sa gisundan niyang SUV pasado alas 12 sa Udto niadtong Agosto 13. Makita sa monitoring sa CCTV nga ni minor na ang mga sakyanan kay mag-stop signal na hangtod nga nang hunong na gyud sila. Apan kining truck nga nagsunod ang matud pa ni suway pagbiting the red light. Hinungdan nga nadumbulan ang gisundang sakyanan. Biting the red light gato possible. Matawag na tog ingon ato gid ang dagan niya, pero ambot og unsang hitabuha nganong wa dayon makabantay kining maong driver. Kini mga trucks lahi magud ang pag-stop ani labi na gid og kargado. So mo nga atong awhag lang sa mga truck drivers nga mentras magsingabot na ang intersection sa layo pa lang daan, maginahinay na sila sa pagtamak sa ilang brake, igo nga pag-abot sa lugar maka-stop na sila. Samtang maayong pagkabangga nining e-bike ug motorsiklo sa suludong daan sa Barangay Dumlog. Makita kining e-bike nga pa straight going samtang naghuwat siyang turno nga makalabang. Ug sa dihang nilapas na among e-bike sa junction box, kalit nga niliko kining motorsiklo. Hinungdan nga nagkabangga silang duha. Wala ray naangol ug nagkasettle ra ang matag habig. Kamotor ni kawat siya sa dili niya lugar, mi attempt na siya og left turn hangtod nga iyang gikasugat ang maong e-bike. Dapat unta kining atong mga motorista, kining mga motor, mo execute ka og either left or right once nga moabot na kastunga-tunga sa intersection. So, katong motorista masagaan nato. Yes, siya mo nasadaan natong hitabuhan. Uban ni Cleofer Lumayag, Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Mupahigayon og public hearing ang konseho sa Dakbayan sa Lapu-Lapu karong August 27 sa alas 2 sa hapon sa Session Hall, subay sa proposed draft ordinance mandating strict compliance sa tanang mga firing range operators sulod sa jurisdiksyon sa Dakbayan. Ang naasoing proposed draft ordinance gipangamahanan ni Konsehal John Vincent de la Serna kinsa mao say chair sa Committee on Police, Penology and Military Operations. Giswayan sa Balitang Bisdak, pagkuha ang habig ni Konsehal de la Serna kabahin niini aron unta basuta kun pila ka buok ang mga firing range nga nag-operate sa Dakbayan. Apan wa pa kini mutubag sa among mensahe nga gipada kaniya.
Kahinumduman ni adtong Hunyo 29, nakigtigom si Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan sa mga opisyal sa Naval Forces Central, uban ang direktor sa Lapu-Lapu City Police Office ug Civil Security Unit 7 kon CSU-7 nunod sa tulo ka managlahing stray bullet incidents sa barangay Kanhulaw. Sa investigasyon sa kapulisan, nasutang dako ang posibilidad nga gikan ang maong mga stray bullets sa firing range sa NAV-4CEN. Ug nasubay usab sa CSU-7 nga wala pa makakomply sa mga rekwisitos ang naasoy firing range sa NAV-4CEN. Sugod sa Setyembre, makita na sa GMA Network ang comedy talk show Sa Gandang Gabi Vice. Super excited na si Vice Ganda tungod kay mamahimong mas lapad na ang viewership sa GGV. Mas mudakan usab ang mamahimo niyang guest sa show, lakip na ang mga kapuso stars. Kung si kinsa man ang iyang gustong mag-guest, Madami. Siyempre, meron akong Michael V. Lagi yung Michael V, nasa listahan ko lagi yan. Marian. Si Ding Dong kasi na-experience ko na sa GGV, naka-twice na yata siya. Diba sila? Alden, yung mga... May maraming sikat ng maraming sikat na kapuso stars. kapin sa 4,000 ka mga kahigayunan sa pagpanarbaho ang gitanyag sa 50 ka mga local companies ug accredited recruitment agencies nga misalmot sa gipasiugdahang local and overseas mega job fair sa Peso Lapu-Lapu. Ani ang detalye. Kini na ang ika-16 nga job fair nga gipasiugdahan sa Peso Lapu-Lapu karong tuiga apan gidagsa gihapon kini sa libuan ka mga job applicants. Alas 2 kaganiang hapon, 51 na ang mga na-hired on the spot gikan sa 1,187 ka mga registered applicants. 676 sa mga aplikante nang apply sa mga local companies samtang 511 ang mga nangindahay nga makatrabaho abroad. Ang 22 anyos nga si Honey Marie Sato lakip sa mga ni-apply ug trabaho abroad. Kasamtangan siyang nanrabaho sa usa ka BPO company ug buot niyang makakita pa og trabahong mas dako og sweldo busa misuway siya pag-apply sa usa ka livestock farm sa Japan ug usa ka factory sa Taiwan. Kinibisan pa man kun layo ra sa iyang gikahiligang trabaho. Layo ra jud kaayo. Kay insaon man na kanang dako man jud ang sweldo sa gawas nya makaipon ka ba. Unlike diri kay it takes time pa na makakuha nimo ng kantidad ng kwarta. Samtang gipahibaw ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, nga 40% sa mga local job vacancies gitanyag sa mga PESA-registered companies. Diin may pipila niini kadtong mga kompanya nga nang retrench ug mga trabahante kaniadto tungod sa nasinating economic crisis. Ako nalipay na po ko no nga katong mga previously nga mga companies nga nanangtang no nagbawas og manpower, nalipay po ko nga ni-appeal sila karon. That means business is coming back. No? So that is a positive development for us. Hinuon parehong gipasalig sa Doli 7 ug Peso Lapu-Lapu nga ang mga nisalmot nga mga PESA registered companies walay mga pending unag-ungong nga mga kaso sa Dole. Mapa General Labor Standards man, non-payment of monetary benefits o baka reklamo kabahin sa occupational health and safety. We make sure that they are labor compliant because before they can join the job fair, they have to secure a no pending case before the Department of Labor and Employment. That means nga ang ato ang mga applicants nga in the future masulod og trabaho niya ng mga kumpanya, assured sila nga kanang compliant sa DOLE standards ang ato mga employers nga nadiri karon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda. Nangaratol ang mga pasahero sa usa ka modern PUJ human nga nakaikyas ug nakasulod ang usa ka bayawak uhaw.
Matud ni Yus Cooper Kyle nga wa masayod ang konduktor nga naa diay gibit-bit nga haw ang usa ka lalaki ug diha na niya nahibawan dihang nalabtikan siya sa ikog niini. Nag-iyahay og kapyot sa tubo ug saka sa lingkuranan ang mga pasahero. Ug dihang ninunong ang modern PUJ sa Bulacau Pardo, naglumbaanay ug kanaog. Mga kapuso, padayon karong gibantayan ang bagyo nga nahimutang sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Katapusang nabantayan ang severe tropical storm nga may international name nga Sodel sa gilayong sakapin sa 2,000 kilometers sa sidlakang bahin sa southeastern Luzon. Wala pa kini direktang epekto sa nasod apan posible kining musud sa PAR karong weekend ug mamahimong bagyong Obet. Samtang padayong nagpasulabi karon ang habagat nga ni hinay apan posible gihapon mohatod sa madag-umong panahon nga mohatod sa pag-uwan-uwan sa halapad nga dapit sa Luzon. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang Cebu ug Bohol apan kadyut lang ang pagbundak sa uwan. Dili hinuon mapaabot ang kusog nga pag-uwan sa Eastern ug Central Visayas panahon sa kagabhion. Anaa gihapon ang kahigayunan nga uwanon gihapon ang ubang lugar sa nasod. Duha ka mga sari-sari store ang hingpit nga naugdaw samtang nakan-an sa kayo ang usa ka motor parts shop sa sunog nga miulbo sa sitio Kaisid, Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City. Wala hinoy gikatahong naangol o nakalas atol sa insidente nga nagbilin og 200,000 pesos nga danyos. Gisusi pa sa fire arson investigator sa Lapu-Lapu City Fire District ang hinungdan sa maong sunog. Initial na to, initial cause of fire to electrical failure o under investigation gyapon ta. Gihatdan og ayuda ang kapin sa usa ka libo ka mga mananagat sa Talisay City human nga sa kapin usa ka semana sila nga wa ka panagat tungod sa dagkong bawd. Ang report ni Femari Dumabo. Simultaneous ang gihimong pagapodapod sa mga opisyal sa Talisay City LGU o ba ng mga barangay sa tag 5 ka kilong bugas, noodles ug mga canned goods ngadto sa 1,300 ka mga mananagat sa mga barangay sa Tangke, San Roque, Kansuhong, Poblasyon, Puok, Biasong ug Barangay Dumlog. Human nga sa kapin usa ka semana, halos di gyud ka panagat ang mga mananagat tungod sa kabati sa panahon ug kabaluron sa dagat. Tunan pa usabang dugang tabang ilabi na nga padayon pa ang kabati sa panahon tungod sa habagat. Every year amo nang gibuhat na tanang registered fisher folks during habagat sa mga panahon na di sila makapamasol, naalay mahatag gamay ang city nila. So we gave them rice, canned goods and noodles today. Lahi ang panahon karon. Especially na ma-intensify ang southwest monsoon, ang habagat, kung naay mga bagyo. Na may mga 5 na nagtuyok sa Pilipinas, karon wala sa PAR, but it intensifies sa habagat. Then that's something that we're really looking at kung additional pa a certain number of time. Importante kayo nga ma-monitor ginato, especially kining atong mga mananagat, nga mapagkuanan gid sila, patagaan gid sila og ganibitang protection sad nga dili sila magpataka og panagat karon, especially karong panahon nga habagat unya lisod gyud panginabuhian sa mga tawo karon. Samtang gitutukan karon sa mga sakop sa aksyon agad team ang pagpanglimpyo pa sa mga kanal ug mga drainage system. Di nabantayan nga puno gyud gihapon kini sa mga basura. Pagpangandam kini nga wala pa kay na sinati karon ang pag-ulan-ulan. Nagsigig panglimpyo. Of course, ang atong disaster team nagtuyok, nagtan-aw sa mga lugar na affected sa mga landslides, affected sa mga floods, and what else we can do moving forward. But kanang we can only prepare as much as we can, and hopefully when the time comes andam lang tanan. Kanang gamayng botilya o kanang mga plastic ato ibang labay no murag di maka-effect pero dako isek effect kun matigom na siya. So be responsible lang kita, magtinabangay ta kay di nato mahimo ang hapsay ug lunsay pagpadagan sa panggobyerno kung walay kooperasyon. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Mipahimangno ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa publiko nga likayan una ang pagkaon ug mga kinhason gikan sa kadagatan sa Bais Bay tungod sa red tide toxin. Ang report ni Orchid Slapingkaw.
Sa advisory nga gipagawa sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ilang gipaibaw ang publiko nga positibo sa red tide toxin ang mga kinason nga nakuha gikan sa South ug North Bais Bay. Tungod niini, kasamtangan unang gidid-an ang mga mananagat nga manginhas ug mamaligya og pagkaon sa bisan unsang matang sa kinason tungod sa red tide toxin nga nakit-an sa kinason. Mahimura hinuong kanon ang bisan unsang matang sa isda, lambay, pasayan o guban pagawa sa kinason ug uyap. Apan pay mangno sa BIFAR, kinahanglan nga kuhaon sa tinayog hasang ang mga isda. Tarungon og hugas ug lutuon og tarong sa kayo sa dili pa kanon. Matud ni Barbara De Sales, ang information officer sa BIFAR, nga migawa sa binuwan nilang sampling nga nagpositibo sa paralytic shellfish toxin ang mga kinason sa Bais Bay. Sa pagkakaron, padayon ang sinima ng sampling sa mga kinason sa lugar aron nga masiguro kung luwas ba kining kanon sa mga mulupyo ug mga mananagat sa dakbayan. They found out nga positive, so ipasend nila dito sa central office for another test. And then pagtanaw dito kay more than man sa kuan ang North and South Bais Bay, kay ang ug mulapas ka sa 60 microgram katong quantity bitaw nga ilahang giingon nga kanang level bitong ma-tolerate. Then kuan na jud na siya, it's alarming na ba. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak. Atensyon sa mga motorista, subang dako flyover diha sa Mandaue City sirad-an sa DPWH ug kapin sa duha ka semana. Pinaagi sa social media, giabisuhan karon ang mga motorista sa full road closure gikan sa August 24 hangtod sa September 9. Tungod kini sa himuong pagtangtang sa asfalto sa flyover ug paghimo sa overlaying ug bag-ong asfalto. Abiso nila sa mga motorista mangita og alternatibong kaagian. Pwede raw sab nga diha ra sa subang dako gihapon apan mo U-turn sa main highway kay dili pa man paagian ang flyover. Nangayo og pagsabot ang DPWH sa mga motorista ni ining pagtrabaho ug nangayo sa ilang pasensya ug kooperasyon. Ug mao kadto ang labing dako ug nagunang balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Luan Merodina. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon mga kapuso ug happy weekend.